Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahaginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pitsa 15 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024. Padayon kita mahingala sa ato ang pagpangalaga ato na mga pahasubo no sa pamilya nga Truno no, ang pamilya ni anhing Father Jeremy Truno nga mihalina no to anak karon sa sabakan sa atong manunubos dito na sa gingharian sa langit tungod kini adtong nakalabay nga matud pa Sabado no nihalina siya dito sa ni kuana siya ni kuana kanang gitawag natong nitaliwa na niining kinabuhiya no sa akong mga pahasubo sa atong mga kaigsunan din sa Bakong, of course unya ang ato apod nga mga kapamilya ni Father Jerry Trono ang akong mga pahasubo no o pahasubo nato diri gikan sa DYWC. Abino ato pudi ay nga ating bayaon o maayong mudto ang atong mga kaigsunan nga mga kaparian nga nangalagad sa atong katolikong simbahan o padayon kita maghigala sa ato nga mga buhaton. Kadali mahigala ha kay wala na ko anong electric fan medyo init kayo. Okay, no? Sorry, may higala dunay ginagmay nga kining gitawag na to pagkaputol ko kay medyo diri sa ako ang studio medyo init-init og gamay. Medyo kuan ba tungod sa kapanahon karon mahigala hilabihan yung inita. No, muna nga padayon kita karon sa panawagan nga manginom kita og daghang kayong liquid no kining tubig yun maayon tubig aron nga malikay kita sa heat stroke no gani no gidudahan nga usapos mga hinungdan nga medyo nakapa dali no dali kayo sa panghitabo mao kainit sa panahon karon sa panghitabo ni Father Jerry muna nga usa sa mga gikatahapan mao nga sobrang init gyud nganiana no nahala no may ngudto na kanaton tanan ug once again ato mga seminaristas ato mga pahasubo pod sa mga seminaristas nato no og manusab sa entire nga St. Joseph Seminary College nga kansa si Father Jerry Trono mao ang kasamtangan nga rektor so ana no nahala no nakipadayon kita mahigala no unya ani aday kami karon diri sa naghinahina na pangabot-ngabot diri sa kining Marian Center diri sa Dumaguete kay among himuon karong hapon karong 5:30 magsugod na kami sa among holy hour o matud pa maghiusa-usab kami sa paghimo og mga pag-ampo no alang sa kapahulayang dayon usab sa kalag sa tuigsuon nga si Father Jerry Trono. Very shocking mga higala. Ako nasya ko kaganinang nasya ko kagahapon sa buntag nga natingala ra ko sa ako ang mga sakop nga giapil naman si Father Jerry Trono no sa intention sa pamisa sa Lunes no ang pagkapahulayang dayon sa kalag ni Padre Jerry Trono. So wala din ako basaha kay basin bag fake news ra. So ako gyud nga klaro sa ako sa nagpamisa o tinuod gid ay taon no so muna nga atong mga pahasubo kanaton tanan ingon niya. Nahala ari kita makigala sa CBCP News Balitang Simbahan niining kamudtuhon. Gidaghanon sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan midaghan labi na gayon dito sa Africa ug sa kining Amerikas no pero jutay ra gyapon kayo ang bokasyon sa pagkapari ug pagkarelihiyoso mo kini ang bagong resulta karon sa survey ang ipahigayon sa simbahan tibuok nga Pilipinas tibuok kalibutan. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis na nawagan karon o nga hunungo na ang kagubot sa
tunga-tungang sidlakan ug likayan nga mukaylap kini. Mao kadto higala mga balitang simbahan niining kabuntuhon ug padayon kita sa atoa nga mga buhatonon. Bueno, ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon matud pa diri sa atoa nga listahan. April 15, sigon diri sa atong listahan mga higala, April 15, mausi, sama mga higala ha. Okay, sapa. Okay, dera, mga higala, San Paterno or Saint Paternos, no? Kini si Saint Paternos or San Paterno, usa kini siya ka 15th century saint. Unya nahimo kini siya nga ermitanyo dito sa Wales ug gani nahimo siyang magtutukod sa monasteryo sa Paterno. Unya nahimo siyang obispo ug sa iyahang pagka-obispo naila siya sa iyang pagkamaayo kayo nga muwali ug buhat sa kaluoy ug mga pagpamalandong, mortification. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Paterno. Naalaari kita mga higala sa atuang joke sa ata. Joke sa ata ginagmay. Ari kita sa mga higala sa atuang ginagmay joke. Nag-istorya gihapon kini si Busting o si Picoy. Koy, kapit na madaing pistas ayong ano? Oo, mo lagi, hapit na. Nawagan na po gani si Padre. Sabay panawagan ni Padre? Yung mangayo na po siyang hinabang. Okay, daghan ko no kayong palakanon sa kumbinto panahon sa fiesta. Mau ba? Okay, ang tanan, anto man dito niya, adto man dito mga yung pagkaon, mga makililimos, mga bulantero, mga tindilag kandila, mga mangingilad, mga mangunguot. Apil po na ida? Maug yun. Pero mas grabe gid sigurong mangingilad. Nga naman. Kay bisan uban, nakakauna mangilad pag yun, mangayo pag yung plastic para madala pag yung sudan. Okay. Paghang mangingilad lagi, bisag nakakauna, mungayo pag yung sudan. Kaya isulod sa plastic, kung dadon sa ila. Sige ra, wala man na problema ng pangilada kay kabahin na magkaon. Maugani. Joke ba yun? Joke na daw ito, o may lain. Okay, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Bueno, ari na ta mahigala sa ato ang katikism. Mga pangutana nga ato pong hinay-hinayan o paghatag o tubag. Matod ba diri sa mga pangutana sa Biblia, daghang mga gihisgutan nga dili ipakaon. Pero kitang mga Katoliko, gikaon ra man gihapon nato ang gidili sa Biblia. Dili ba kini pagsupak sa kabubuton sa Dios? No, dugay-dugay naman ning kuanang isuha, pero ato ra gihapon ni siya tubagon, no? Tinuod man gyud sa kanang basahon sa Leviticus no kapitulo 11, tibuok gyud nga kapitulo. Mabasa gid nato nga aduna gyud mga pagkaon nga aduna gyud mga giingon nga dili ipakaon, dili pwedeng kanon. Gani, nalakip na ni ana ang karning baboy ug mga isda nga walay himbis. So pangutana, nganong ato ra man gihapon mukaon ra man lagi gihapon tag baboy o kining isda nga walay himbis sa mapananglit sa kining nokos, lumayagan, no, dalupapa. Tungod kini kay kitang Katoliko, alang kanato gitagaan naman gud kini ni Kristo og eksaktong kahulugan, no? Kay matod pa diri sa mga teksto sa Biblia, atong tanawon diri sa mga teksto sa Biblia, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako
aron pagsalikway sa balaod ni Moses o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ang kumuanhi aron pagsalikway niini kung dili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Nga sa ato pa si Kristo muhatag sa hustong kahulugan. Nya unsa man nga kining pagtulunana nga gitagaan ni Kristo hustong kahulugan. Matud pa diri sa Mateo 7 sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 17 sa 19. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinunan mahitungod sa maong pangultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot sa bisan unsa nga wala ba di ay kaw makasabot nga bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing kung dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Sumuna nga usag yun sa mga gitagaan ni Kristo o eksaktong kahulugan, mao kining giingon nga wala ba di ay kaw makasabot bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing kung dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. So kini nahilakip kini sa giingon ni Jesus nga matud pa niya, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianihi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Wala ang kumuanhi aron pagsalikway niini kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Sa ito pa, gipaklaro ra gyud ni Jesus nga bisan tuod kung anaa sa Leviticus kapitulo 11 nga dunay mga pagkaon nga gidili apan matud pa niya no sa apan siya nagkanayon diri sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 17 at 19 nga ang tanang pagkaon dili makapakasala, no? Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. No, gani si San Pablo sa iyang bahin nagkanayon ngadto sa taga Colosas kapitulo 2 bersikulo 16 at 17. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw ipapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, ang katumanan niini mao si Kristo. Sa ato pa, ang maghatag yun ang katumanan sa mga pagtulunan mao gyud si Kristo, ang katinawan nga itudlo ni Kristo. Ingon ni ana, no? Gani kun padiyugdog pagyud kita sa unahan sa buhat sa mga apostoles, no? Kung atong basahon sa Biblia, atong mabasa, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios, no? Atong basahon sa kini Acts of the Apostle, no? Kung atong basahon diri sa Biblia, matod pa diri, oh. Sa pagkasunod adlaw, bersikulo 10 na ibiyantod sa 15, mao kini ang atong magabasa. Pagkasunod adlaw, sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug kaduol na sa hupa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya ug buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siya pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini diha ang tanang butang, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalad ug mga mananap nga mulakat ug mukamang.
Unya may tingog nga miingon kaniya, "Hala Pedro, pag-ihaw og kaon." Apan si Pedro mitubag, "Dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw." Ang tingog miingon kaniya pag-usab, "Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihidluan na sa Dios." No mo na giningon no? Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Sa ato pa, si Kristo mismo mao'y naghinlo niini, ang iyahang dugo mo'y naghinlo niining mga kining gitawag na itong mga pagkaon nga giila nga dili ipakaon. Pero tungod lagi kay si Kristo mismo mao'y naghinlo niini. Muna nga niingon muna nga sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 10, versikulo 9 sa 15, mismo ang langitong amahan, nagkanayon, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Sa ito pa, si Kristo di ay maun naghinlo niini. No muna nga kung mag-ingon kita nga kinsa man kini si Kristo, alang kanatong mga Kristiyanos o mga Katoliko, si Kristo mo'y usa sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Siya ang Dios nga na. No, klaro ba? So muna nga kitang mga Katoliko, kaon na gyud talagi. Kay matud pa gitagaan naman na og saktong kahulugan ni Kristo. Matud pa niya diri sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 17, "Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianihi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini kung dili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan." Sa ato pagitagaan og hustong adunay mga parte sa Biblia nga gitagaan og hustong kahulugan ni Kristo. Usana niini kining Leviticus Kapitulo 11, no? Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iya mga tinunan mahitungod niining mga pagtulaonan na kining mga gidili. Mitubag si Jesus kanila, "Ang inyong panabot samara sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kaya ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kung dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas." Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. No muna nga sa Kolosas Kapitulo 2 versikulo 16 sa 17, nagkanayon kini, "Busa, ayaw ninyong itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlawng ipapahulay. Kining tanan mga aninon lamang sa mga butang nga umaabot. Ang katumanan niini mao si Kristo." Nga sa ato pa, si Kristo maugyod ang muhatag sa eksaktong kahulugan. Kung atong tanawon sa pinulungan nga ni English kining pagkaon, mutawag kini og food, no, food, di ba no? Pagkaon ang in English food. Unya ang Webster Dictionary nagkanayon nag-define ni ining food. Food is any nutritious substance that people or animals eat in order to maintain life and growth. Sa ato pa, ang pagkaon mao katong musulod sa atong ginhawaan nga makahatag ka natong kinabuhi o paglambo. No? Sa ato pa, dili makahilo. Kaya makahatag magkinabuhi. Sa ato pa, kung butang, basta pagkaong dili makahilo, pwede rin ang kanon. Kaya maingon man si Kristo nga, ang kanang butang, no? Sa pagsulti ni Jesus nini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. No? Sa ato pa, kanon ang tanang pagkaon. So nya in English, kining in English sa pagkaon, food, unya unsa man kining food, any nutritious substance that people or animals eat in order to maintain life and growth. Sa ato pa, dili makamatay, dili makahilo. So muna nga tungod lagi ni ining mao natong baruganan, muna nga kitang mga Katoliko mukaon ra kita bisag unsa. Kay matud pa diri sa Acts Kapitulo 10, versikulo 11 sa 15, "Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios." Sa ato pa, gihinluan naman ni Kristo ang tanan nga mga pagkaon. Sa ato pa, pwede na tang mukaon niya. No, klaro ba? So dili na magdeklara o kita rapod.
Kaya ano ba, ang katumanan sa tanan, mauman si Kristo sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 16 at 17. So kung moingon gani kita mga pagkaon, ang in English niya na food, o niya ang Webster Dictionary, nag-define niya na as any substance, any nutritious substance that people or animals eat in order to maintain life and growth. Klaro? Talo? So, din nila noon nakita ko ito ba? So, kaon ra kita bisag unsa, dunggo ba, unsa ba natin na. Bisan pag dunay makita na to sa Biblia nga di pagkaon, pero si Kristo may deklara na. O nga ang tanang pagkaon, no, pwede yung kanon, kaya dili man na mo makapakasala ka nato. In other words, dili kita hukman, suon siya atong kinaon, kung dili hukman kita, sigon sa atong binuhatan. Okay? Daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas!